Mga igsoon sa kanunay ato gayud nga paharion ang Ginoo sa atong kinabuhi. Magpapuno gayud kita kanunay sa presensya sa Dios igsoon. Tungod kay kung maghari ang Ginoo sa atong kinabuhi, mahimo gayud kita nga iwag ngadto sa mga katawhan. Mahimo gayud kita nga maayo nga example. Mahimo gayud kita nga maayo nga modelo. O kita ang mahimo nga kahayag ngadto kanila. Og pinaagi niya na igsoon, pinaagi kanimo igsoon, ang mga katawhan muday gayud ngadto sa Ginoo. Mateo 5 versikulo 16. Busa sa samang paagi ipadanag ang inyong kahayag atubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug daygo nila ang inyong amahan nga atua sa langit. Igsoon kung maghari ang Dios sa atong kinabuhi, kung maghari ang Ginoo sa tagsa-tagsa kanato ka kinabuhi igsoon, mausab gayud ang atong mga kinabuhi. Mausab ang atong mga sinultihan, mausab ang atong mga binuhatan, o kita ang mahimo nila nga kahayag. Kita ang mahimo nila nga panag-ingnan, o dili kita ang mahimo nila nga kapandulan. O pinaagi niya na igsoon, sila mudaig o musimba ngadto sa Ginoo. Pinaagi kanimo igsoon, pinaagi kanato igsoon. Kita ang mahimo nila nga example. Kita ang mahimo nila nga maayo nga modelo. Busa sa kanunay igsoon, magpagamit gid kita sa Dios. Magpapuno gid kita kanunay sa presensya sa Ginoo igsoon. Atong paharion ang Dios kanunay sa atong kinabuhi. Aron mahimo kita nga kahayag sa mga katawhan nga nagkinahanglan niini. Og pinaagi niya na igsoon, ang Dios mahimuot gayud sa matag usa kanato. Amen. God bless sa tanan.